sige, salamat. Salamat kayo sa moderator. Thank you po nga yun. Way kadiro. Masisingon ani nga mga panahon murag atuan na magbisyo. This plaza, di ba? Kunya every Sunday katong mga tawag ini mga debaters yun mag-attendance gyud diri. Ngano man kay kini man gud nga tawag ining iskutanan usa man gud ni kabutang nga kanang dili bitaw pangyutanon. Dili pangyutanon ni iskutanan, di ba? Bisan pa nagkadaiya ang ato ang gitawag og pagtuo, ang pinakanindot lang kay ang ato ang gisgutan nakasulat sa balaan kasulatan, nagbarog ta sa tagsa-tagsa nato kag gitawag og mga pagtuo. So karon mga higalag mga igsuon di pa lang dugay. Actually agang ganina is gusto ko ako mangutana pero ingon na masip ang moderator nga okay na. Siguro ako na siguro tong iribat ang mga pipila ka mga puntos. Si Kristo nagtukod og iyahang simbahan mosugot ta og sa dili. Saint Matthew chapter 16 verse 18 ingon niya, "My church, akong iglesia, akong simbahan." Pag ingon niya nga, my church, akong iglesia, akong simbahan, ang buti pasabot, usa ka na kadeklarasyon nga kanang maong gitawag og punduka, dili na iyas mga Hudyo. Ang buti pasabot, new religion ang iyahang gitukod. Kung new religion ang iyang gitukod, buti pasabot, naa sa gitawag og new faith. Bag-ong gitawag og pagtuo. Dili pwede nga nagtukod og bag-o niya, murag gihapon ang gisunod kani adto. Dili pwede, ilabi na sa mga particular laws nga gitudlo sa gitawag og mga Hudyo kani adto. Remember, lahi ng Judaism and Christianity. Judaism, naa sa litawag anang ilahang kaugalingong pagtulunan, doktrina, at the same time, usa sila ka teokratikong forma sa gobyerno. Bot ipasabot, payo nag-teokratikong forma sa gobyerno, ang ilang pagtuo, mausab na ang ilang balaod. Mura ba og tawag ining Middle East ba? Saudi Arabia, ang ilang pagtuo, mao na ang ilang balaod. Pag makasala ka sa ilang balaod, nakasala ka sa ilang pagtuo. Mo bitaw kung mosulod ka sa Saudi Arabia, bawal ka magsulob og cross ngano man tungod kay usa sila ka teokratikong forma sa gobyerno. Insulto na ni bisan kinsang tawo nga mosulod sa ilang lugar magsulob og cross, insulto na sa ilang state ngano man kay ang ilang state naga-implementar sa ilang pagtuo. Same na sa Israel kaniadto. Ang Israel ang tibuok banay sa gitawag og Israel ang ilang religion Judaism, at the same time mauna ang ilang balaod. Maabitaw bisan paglangyaw nga moabot sa maong lugar, kinahanglan mo sunod sa ilahang gitawag og balaod. Ngano man kay siyempre di lang kay religious law kung dili state law pud siya. Para pag diri sa Davao ba o diri sa Pilipinas, ayaw ina nga ang Amerikano pag moabot og Pilipinas ang balaod nga ilang i-implementar ang ilang balaod. Dili. Ang i-implementar nga balaod sa Pilipinas ang atong konstitusyon o ang ato ang tawag ini mga supporting laws, especially ka ng mga Republic Acts. So karon ang mga Hudyo kani adto ingon ana pod, even ang mga langyaw basta mo adtog tawag anang Israel, bisan pa og dili sila gusto mo pahulay sa anoy kapito, makapahulay sila kay state law kana. Payong state law si bisan kinsa nga di mo pahuway, patsyon man nila sumala sa balaan kasulatan. Batuhon man patsyon man. Bukol. So buti pasabot kanang giingon nga word nga nabatasan, dili na sa ingon nga tungod kinabatasan mo na ang iyang religion pagto dili. Kung dili kanang maong gitawag og pag-implementar nila pagsudlod na sa ilahang balaod kay state law kana. Karon si Kristo nagtukod og iyahang kaugalingong simbahan. Musugot tag sa dili. Buti pasabot kay new religion man, buti pasabot new faith. Pag nantag new faith manggod na ay develop faith at the same time na apoy gitawag established faith sa iyaha gyud mismong panahon. So usa man tong develop faith niya na ay mga buhat ang mga Hudyo kaniadto nga gipadayon pa ang tingnaw. For example, usa man ang gibuhat kaniadto sa gitawag og mga Hudyo nga nagpadang gihapon even sa Kristyanismo kanang pagkutlo pagtuo sa daang testamento. Pagtuo man sa mga Hudyo kaniadto o gi-adapt na sa gitawag og mga Kristiyanos, ilabi na sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Katong develop and establish faith, ang maon na ng bagong testamento. From Saint Matthew to Book of Revelation. So karon, unsaon man ato pag-interpret ang nakasulat?
i-interpret ba nato subay sa ato ang kaugalingong interpretation? Dili, nga naman kay di kita kasabot. Ano di man ta kasabot? Kay gisulat ang maong gitawag og mga libro subay sa panguna-una og kostumbre sa mga Hudyo. Pabitaw usahay nga tanang maminaw ko payong nabatasan ni Kristo nga mopahulay sa adlaw ikapito. Ang una-una i-apil ng Pilipino, dili oy. Dili na pwede nga naman kay ang word nga nabatasan ang buti pasabot ni sunod siya sa state law. Para pag sa tuwa diri ba natawag ini nga ato ang sa Davao City. Nabatasan nato nga every December na atay gitawag og Pasko Fiesta. Nga naman tungod kay but pasabot atuan ng kostumbre supay sa gitudlo sa tuang balaod o giimplementar sa tuang gobyerno. Sa input sa balaang kasulatan. Kanang giingon nga nabatasan ni Kristo state law kana mao nang kinahanglan sila mosulod sa sinagoga adlaw ikapito. Karon, unsa may nahitabo, mosulod man gyud sila. Unsa may gihimo ni Kristo? Ingon ba sila okay na mo? Kanang pagpahuway nato sa adlaw tawag ani ikapito okay na? Dili, di correct ni Kristo. Maod bitaw kinahanglan i-convert ang mga Hudyo padulong dito sa pagtuong Kristiyano. Kay kung okay pa tong pagtulunan sa mga Hudyo kaniadto nga gi-implementar og gisunod sa tuang Ginoo nga Kristo, no need na mag-establish og new religion si Kristo. No need na nga moingon si Kristo nga kanang maong gitawag og palaura gihimo na para sa tao, dili na gihimo, dili ang balaod. Dili ang tao gihimo para sa balaod. So buot ipasabot mga higalag mga igsuon. Kung maingon tao bag-ong relihiyon, bag-og gyud siyang gitawag og pagtuo. Mao bitaw ang mga Kristiyanos kaniadto gilutos sa mga Hudyo, gilutos sa mga Sabadista. Sabadista man gyud naglutos adto, sugutan sa dili, di ba? Ang nagpapatay kang Kristo Sabadista. Pagkahuman ayon, tawag ining ang nag-execute ng Kristo nga mga Romanong pagano, di mo tuo nga si Kristo Dios. Patay si Kristo. So, buti pasabot na ay new religion nag-i-establish si Kristo o kanang relihiyon na ingon pa ni Kristo et forte inferinon prevalibont adversus iam. Sa atong pulong, bisan hanggang haan sa impyerno dili gayud makabuntog niini. Buot ipasabot kining new religion nga iyang gi-establish from the time of the foundation until now, kanang maong gitawag og relihiyon na existido na sa tanang panahon. Ngano man kay 1 Timothy chapter 2 verse 4, kay buot sa Dios ang tanang tao maluwas ug masayod sa kamatuoran. Kay buot man sa Dios ang tanang tao maluwas ug masayod sa kamatuoran. Mo nang gimbut aniya nga kini iyang iglesia, kining pundok nga iyang gitukod, mag-existar kini sa tanang panahon. Karon niabot na ang tawag ining 15th to 20th century. Daghan na ginag-angkon. Kapila nila giangkon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Angkon ko nga, dawaton na ako si Kristo, akong personal nga manuluwas-luwas na ko. Mutuon na ko sa Biblia, luwas na ko. Mutuman ko sa adlaw ipapahulay, luwas na ko. Question, mamahimo ba ng gitawag sakto? Dili, bisan pagkamilyong beses nila ang kunon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Nagpabilin ang kamatuoran nga ang iglesyang gitukod ni Kristo before pananunga ng maong mga punduka, kanang maong iglesyang kang Kristo na ana naglawig sa unang siglo hangtod sa gitawag og karon nga panahon. So mao na mga higalag mga igsuon, mao na nga namay ginaingon nga we are free to claim. Naatay tawag anang kung sa kuan pa ba kana bitong tanang naatay dako nga kana bitong right nga mo claim. Pero ang question, naabatay ihatag nga pruweba. Mao bitaw ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, di gyud na mosugot og Bible alone. Ngano man kay ang simbahan iyan ni Kristo, wa man nagtudlog Bible alone. Wala. Bisan si Kristo nga founder, never nagtudlo si Kristo nga founder nga Biblia ray tuuhan. Ang gisugo sa mga apostol, gisugo niya, lakaw mo sa nagkataon sa tibok kalibutan, tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wa man mingon si Kristo nga pabasaha sila. Kaya para dito lang ko tawag anang sa libro, dili ngano man kay ang pagtuo sa mga apostol, nituo sila sa pulong sa Dios, nakasuwat o wala nakasuwat. Buti pasabot, refer sa scripture and also refer to tradition. And that tradition, gitawag na siya
apostolic tradition, buot ipasabot kanang mga butang nga gipasa-pasa from the 1st century AD until now nga tudlo sa mga apostol. Even ang Biblia is a product or was a product of tradition. Nga naman, kaya tradition, again, it is a thing, it is a teaching handed down from one generation to another generation. Ano sa ama namugna ang Biblia? Namugna ang Biblia 4th century. 400 years na nag-exist ang simbahang iyan ni Kristo, diha panigawas ang word nga Biblia og ang Old ug New Testament na anak isip usa ka gitawag og libro. Mabitaw nga usa sa mga dagko nga mga libro sa kasaysayan nag-ingon nga kanang New Testament mao na ang earliest written record of the Roman Catholic Church. So from Saint Matthew until sa Revelation, kanang maong mga dokumento na sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mabitaw nga ang interpretation subay sa gitaw na kasuwat pareha sa tuwa dinhi. Kitang tanan na amantay katungod again nga mo interpret sa ato ang gitawag og balaod. Pero pag magkasungi ang ato ang interpretation, kinsa man ang mohatag og final interpretation. Ang final interpreter sa maong balaod sa ato konstitusyon o sa ato ang tawag ang mga standing laws of the land, ang final interpreter mao ang Supreme Court. Kay dili mag-exist ang usa ka libro kung walay final interpreter. Mao pud na sa Biblia. Pabado tan-awa, paggawas ni Martin Lutero, iyahay na sa nag-interpret. Abin nyo, pila nakabog sektag denominasyon karon, niabot nag 63,000 ka mga sektag denominasyon. Puro nag-interpret og Biblia. Nga naman kay dili nila i-acknowledge ang supreme authority to interpret the scripture. So, mao na nga buoyon tag sa dili, dawaton ninyo og sa dili or nato og sa dili, si Kristo nagtukod og iglesia o kanang iglesia hamo ng Iglesia Katolika.